Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers ug subscribers. Kumusta kamong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. Karong adlaw, maghisgot ta bahin sa usa sa mga pinaka-iconic nga artista ug musikero sa Pilipinas, si Gary Valenciano. Usa siya sa mga legend sa OPM. Nailhan og sikat tungod sa iyang makapakabug nga mga performance ug talagsaong talento. Apan dili lang siya sa musika nagpabilin nga inspirasyon, kundi sa iyang mga kontribusyon sa komunidad ug iyang pakigbisog sa mga personal nga hagit sa kinabuhi. Uban ni ninyo sa pagtan-aw ug pagkat-on pa sa daghang mga butang kabahin kang Mr. Pure Energy, Gary V. Kung bag-o pa kamo sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update kamo sa sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ko nga dili ninyo escape ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Edgardo Jose Gary Santiago Valenciano natawo niadtong Agosto 6, 1964, usa ka Pilipinong mag-aawit ug aktor. Nailhan siya tungod sa iyang kahanas sa musika ug sa iyang mga talagsaong performance nga makahatag og dako nga impresyon. Nakadawat siya og daghang mga awards, lakip na ang 12 ka Awit Awards, 3 ka FAMAS Awards ug ang Mix Magna Award. Nagsugod ang karera ni Valenciano niadtong 1984 sa pagpagawa sa iyang debut album nga adunay iyang pangalan. Sa mga sunod nga tuig, nagpadayon siya sa pag-apil sa mga pelikula ug telebisyon. Nakig-perform siya uban sa mga kilalang artist, sama nila ni Brian McKnight, George Duke, Paul Jackson Jr., Michael Shapiro, Ricky Martin, Cliff Richard, Leon Patelo, Michael Smith, Sandy Patty, Stephen Curtis Chapman, and Kool and the Gang. Gawa sa musika, ang philanthropy ni Valenciano nakatutok sa paghatag og paglaom, pagtuo ug positibong kausaban, ug siya ang napili nga unang UNICEF National Ambassador sa 25 ka tuig. Si Valenciano gipili usab sa duha Asian Games Olympic Committee isip opisyal nga mag-aawit sa kantang Heart of the Games sa ika-15th nga Asian Games sa Qatar. Gipangayo usab siya nga mag-perform sa 23rd Asian Television Awards sa Malaysia. Karon, siya usa sa mga talentadong artista sa ABS-CBN ug usa sa mga regular nga host sa ASAP. Si Edgardo Jose Santiago Valenciano nga natawo sa Santa Mesa, Manila niadtong August 6, 1964. Siya ang ikaunom nga anak sa 7 ka mga anak nila Vicente Calacas Valenciano, usa ka Bicolano gikan sa Kamalig Albay, o Grimilda Santiago y Olmo gikan sa Arecibo, Puerto Rico. Nagkita iyang mga ginikanan sa New York City, nagminyo ug nagpuyo sa Manila. Ang iyang inahan usa ka Puerto Rican nga may kaliwat nga Italian ug usa ka opera singer sa Manila niadtong mga 1960s. Nag-eskwela siya sa LaSalle Green Hills sa elementarya ug sekundarya ug usa sa mga miyembro sa Kondirana. Niadtong 1989, iyang gitukod ang Shining Light Foundation nga nagtabang sa mga diabetic ug naghatag og scholarship program alang sa mga estudyante. Si Valenciano nagminyo ni Maria Ana Elizabeth Angeli Pangilinan, igsuon nga babay ni kanhing Senador Francis Pangilinan niadtong August 6, 1984. Sila adunay 3 ka mga anak, si Paulo Valenciano, usa ka director ug vocalist sa banda nga Salamin, si Gabriel Valenciano, usa ka mga awit, keyboardist,
mananayaw ug direktor, ug si Kiana Valenciano, usa ka modelo ug singer-songwriter. Ang ilang pamilya nagpuyo sa Antipulo. Si Valenciano karon nabuhi nga may type 1 diabetes ug usa ka endorser sa mga wellness products nga may kalabutan sa iyang kondisyon. Niadtong Mayo 2018, nakasinati siya og problema sa panglawas human sa usa ka performance uban sa iyang anak nga si Gabriel alang sa selebrasyon sa iyang ika-35th nga anibersaryo sa showbiz sa ABS-CBN Sunday Afternoon Show ASAP. O gikinahanglan nga magpa-opera sa kasing-kasing tungod sa pagbara sa left anterior descending artery nga resulta sa iyang diabetes. Ang operasyon malampuson nga nahuman niadtong Mayo 6, 2018 ug siya gipagawas gikan sa ospital niadtong Mayo 12, 2018. Niadtong Abril 17, 2019, namatay ang iyang inahan sa Orlando, Florida human sa pag-anto sa pneumonia, congestive heart failure ug H1N1 flu. Si Valenciano nagkabuot ang daghang kalampusan sa industriya sa musika pinaagi sa iyang mga album ug nagpabilin nga usa sa mga bantugan ug respetadong artista sa Pilipinas. Si Gary dili lamang nagapadayon sa iyang mga kanta ug performances, apan usab sa iyang pagpaningkamot sa paghatag og inspirasyon sa uban, pinaagi sa iyang talent ug pagkamaabi-abihon. Si Valenciano nagpabilin nga usa ka timaan sa kusog, paglaom ug pagdaog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. And according to an inspirational quote by Dalai Lama, choose to be optimistic. It feels better. Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photo credits to deezer.com, and inspirational quote credits to realsimple.com.